Ang ano niabot man ta sa mga hapon-hapon. Giani man ko nung hapon Panyero kay gimapamapaw niya gitudlo man kanina ako ni Buddha di nakalubong. Unsa? What's up, people? And next stop, Mapit na. Pag-asawa na pasagdanan. Batong ka ba? Good morning, guys. Good morning, good morning, good morning. Good morning, be. Good morning. Naunsa kami diri? Good day, people. Hi, guys. Oh, yeah. Yes, nag-camping ko karon and first time kauban ako ko mga anak. Where's the light? Give me the light. Give me the light. Say hi, Ray. Say hi, Ella. Say hi, Ella. So, nag-camping mi karon diri somewhere in Impasugong. Pag-abot na mo giulan mi. O karon na lang. How's your experience? Fine. But I don't like the time when it's raining. Why did I say Okay. Is it the Labor, come here. The worst. Why? Is my eyes like just like a line? Why worse? Keeps on raining. And so many tae. Haven't you noticed? Daddy. Haven't you noticed since we're stuck in the mud when we're trying to go up? I cried a little bit when I was praying. And then you and mommy man were arguing, and then we were stuck man in like in a small hole. And then I was like crying. I'm really I thought we cannot make it. We're inside in one tent, all of us. It's so hot. I got some gloves on. Is it cold or not? You turn off your light, mommy. My God. Sleep na mi. Bye, guys. See you We'll sleep see you in na. the morning. Alright, bye. Bye. Guwapo kayo mong view diri. Makita na mo ang Mount Kitanglad, Mount Dulang-Dulang, ang Kalatungan somewhere sa mga tubangan, ang Mount Palawpaw sa likod, Paminahawa Ridge. We're in the middle of nowhere. So nagtry mi og camping diri kay si Panyero dudes niya si among kauban. Patulog pa. Medyo nakita nakaplagan niya yuta diri. So nagtry mi camping, challenging kayo kay paabot namo nag-ulan dayon kagabi. But we survived. Og first time sa among mga bata na naguban og camping, amo silang gipatry kay sige man ni gadget ni mga bata-ana. Karon way gadget. First time nila ganina nag-CR nga walay CR. Ella, Hi. Rusty, what are you guys doing? Making fire. It keeps on failing. Learning to make fire. What? Daddy, I want to do like That's Sure. the Swagger's motor. Oh my God. So how's your experience so far? fine. I don't like the time when it was raining. Got Yeah, but now in the morning, No. Okay. it's nice. Mm. We're surrounded with mountains over there. Ridges. We are somewhere in Impasugong, Bukidnon. So nag-tent mi diri, giulan mi for natistingan. Good morning. Diba? Wala siya gitugnaw pa siya ng attire. Gitugnaw pa siya ng attire. Mommy, asa po Panyero. Good. Woo! So clear. Hi, Tita. Hi, good morning. How are you guys? Nakalami dire kay na internet. I wanted to know what you thought of the video if you watched it already. Nature, baby. So, nangapi nami. Ayay. Nabugnaw ng ininit tubig Panyero, mag-init na balik. So, nagdungag nami. Oh, bites. Kinang rice. Asa na na ito ibutang atong mansion diri? Dito ibutang atong mansion. Ang helipad, out the pit. Kay, siyempre, mga emergency, helicopter, diyan na ito ibutang.
We're cooking, baby. Where's Tito? Tito is planting trees. He need kalot-kalot na there. I made it. They will plant trees in the peripheral area. So that it will Perfect kitchen. Where's Tito? Perfect kitchen, baby. With music, Where is Tito now? tapos there, cooking, down. You see portable stove, the plant hangin, perfect. in our pick up. It's eating time and the sun is up. Eating time, eating time, eating time. Sultan. One more. You hold it here. Dance me. K-pop. Kanila imabutan nila. What do you want? A few moments later. Alright, people. Nami sa Impasugong Bukidnon. Before mi muli gikan sa pagsangka, pag-try sa mi bro namin nakita nga swimming pool sa unahan. So let's try this. Kailangan mga dalan dito, mingaw kayo, wag eh. Wow, timing namin na pandrio. Nice spring. Oh, perfect. So, gikan pagsaka, paplis ko sa midre. Alright, pero mangita sa mi, palit sa mi ni kan kami mga amahan. Banat ko kayo. What a great Sunday, people. Nice kayo. Di kami dito sa taas nga si tawag nga ni nag-camping din karon nay usa ka spring diri barato ng entrance. Pilang entrance? Ha? Tag 20 ra ang tiguang, tag G's ang bata. And the spring is so cold. It's really nice. Say hi, buddy. Say hi. Hi. Say hi. Oh yeah. Alright, let's see. Ready? 1, 2, 3. Pagkabog na may gala sa tubig, di ka nag-overnight sa bukid, tapos ligo dayon sa spring resort. Bugnaw kayong Ay, hangin. katsarap. Pero Bugnaw kanina kayong tubig. nakita ta ka nakika-istorya Panyero. Bugnaw kayong beer. Bugaw ka. Nakika-istorya kanina, murag mudagan kapag mayor diri galing. Di, ato lang tong amigo Panyero ba? Ug tungod sa kong pagpagignabi niya Panyero, Oh, na history. daghan ang atong nasairan. Oh, sige, larga. Nga kani hagdan ba? Atong ginaogan ipakita. Ala. Kana oh. Murag Bambi Mano no kay nga violet man ni. Na may violet, murag may politiko. Para mataga miso. So, sa may naanang at nakon. natukod o nasemento kani 1939. Wa pang gubat. Og 1939? 1939. Og kaning swimming pool 1939 is dungan na ni pagbot sa hagdan. Kani although wala pa daw ni na tiles sa una. Okay, Originally dili ni tiles.
bato-bato lang lagi arrange semento dili tayo Mura pare yun. na oh. Oh. Mayor o kinlay na katong ipatay nga mayor ba mao na yung nagpatay sa ni Si Mayor. Tama itong Mayor nga gipatay diri. Tama. So siya lang may napadevelop ani. So ang tagiyan ang Gobyerno ni. LGU LGU. Formero DPWH yun Ah. ilang katong tulo ka mga tiguang kuno sa DPWH may nag-conceptualize dayon DPWH mayo sa giabot ang panahon nga gi-turn over na sa LGU mo na ang LGU na nagpadagan dani Ito na barato, no? oh mo na 1939 din. Ang ano niabot man ta sa mga hapon-hapon. gianni man kunong hapon panyero kay gimapamapaw niya gitudlo man kanina ako ni Buddha di nakalubong Unsa? Uy, kato bitong na-crack. Buddha? Siya itong na-crack sa dalan. Buddha. katong may crack dito Uy, no. langog to sa ilalo Lango. oh ang akong katong sakot isa ba nang naog sila tunnel atong taas gitudlo napi bangag tonton mga 60 meters ka pisi ay sa giabot paglain nga na tulo ka bu karaan nga sakyanan sa hapon Ay, nagyon. puno sa gug Tinood yun, nakita. oh nakaroon kita man lagi karga na MM gikarga sa MM katong paghahog no nagkamot na nga So, diri ang area ha. Dagay mga kwandri. Treasure diri. Yung pasugong. Ba. ano suba daw Ah. na iyang silingan nakakita og drum nga karaan gitabunan lang ko no kay para balikan na nga ko no tingala sila pagsunod adlaw ang eroplano libot-libot eroplano nga gamay Ah. kasunod adlaw nga libot-libot ra daghan na kay mga naka big bike nga mga Amerikano gi paagi suba balik nila sa drum wa na diyang Amerikano nabangag na ang drum nakaraan kay kuha na sa Amerikano. So, treasure yun. Ba. Interesting ha. Oh, dagang Christian daw dire. Dagay treasure diri sa pasugong. Katong banga dai, kuan man na. Katong banga, ba di man na dili na mao ang original nga banga. Okay. Kay gihiktan ko rog kadina. Gibunlot sa traktor. Ah. Puwas. Puwas ang original nga banga. Giilisag banga. Di na mao nga banga kay ang original ko nga banga paniro, mura nagkulon kadako gamay. Dili to, dako naman kay to. So, kaning ipasugong buragi mo ni sa mga, basta sa mga Japanese regime. Nagi pamutang diri tanan. Katong tulo ka buk lagi lubong daw nga sakyanan nila. Digto na atangan naman, dire na atangan. Ilan lang ipang lubong para walay trace. Matong na sa ilang lango. Takaron na pa. Napang lang mo, bro. Marag MM ako nagawa lagi. Kay mo may kontak dalan. Ay, MM. Karang itong hulpa dalan ba? Kana construct sa dalan ba kanang Montes Claros? Ah. Sila sa kuha treasure. A few moments later. That's it, people. We're going home. Sunday well spent. Munang giingon nga mag-enjoy panahon para sa pamilya. Thank you very much. Very nice resort. Tense pangalan ani nga resort eh? Atugan. Atugan. Dili Utugan. Dili Atugan.